diri sa may Umpad Street diri sa Lapu-Lapu City kinakadungog ko na ay Puto Bumbong diha na baligya. So ato na ta kay gigutom ko ato tilawan dali na. Kulta. Kibaw ba mo na ang Puto Bumbong usa ka klase sa pagkaon sa kadalanan nga giisip usab nga usa ka lami na delikasi na traditionally iserve kada Pasko. Ang Puto Bumbong usa ka cake na hinimo sa steamed black glutinous rice or pilit o locally known as pirurutong nga giluto sa kawayan. Wala ko magdahom na ang kanina local delicacy maabot diri sa akong hometown sa Lapu-Lapu City. Para unsa man ang kawayan? Ang local delicacy ato ng ampingan para mapakita ug mapatilaw sa mga kabatan-unan sa karon na henerasyon. Nalocate ang Puto Bumbong sa Umpad Street near Umpad Square sa Lapu-Lapu City. Mag-open sila everyday matag hapon. So unsa pa inong gihuwat mga gahi? Tilawin na, ayaw mo paawaki. Kay dukol ra, lami pa. Supra na ko mga gahi. So, kanipalit yung kusa kay lami jud siya. So unsa pa inong gihuwat? Palit na mo dito sa may Umpad Street, Puto Bumbong na diri sa Upon. So stay tuned lang sa next vlog. I fucked up so bad outside the